So hi guys, for today's video guys, maghatag na buta o kanang kalingawan, katawanan, kanang good vibes sa mga atong mananaway sama sa itong mga solid supporters diha. Shout out ninyo. So kini atong content guys, for fun ra ni guys, for entertainment, kanang para sa kuan, para sa malipay ang tanan, di ta mag fokusan ang mga problema guys, diri ta sa mga lingaw, sa mga kanang makahatag na tuog kalipay kay way ayo ng mga negative guys, diri ta sa katawa-tawa, sa happy ra ta kanunay guys. So mao ni akong gihimo nga content kay para kitang tanan ma-share po na hawaghawng kanang good vibes ba sa mga nakita diri sa kuan mo nang naghimo ko ani nga content. Di tanang puro ra negative guys, way ayo nang mag suko-suko. Dapat sige ra ta katawa kay para di ta magdali katiguwang. Unja di po ta mag sigla ba daw ng problema. Kanang problema dapat mao nay maproblema nato. Di kitay maproblema sa problema. Sabot. So mao ni day akong i-share ninyo guys. Diri na po ta magsige na po ta katawa sa kining page guys, katong giingon nga kaning pre-edit nga mga grupo. Nindot di kaso guys, ay pakita ninyo ha kini nga mga grupo. So mao rin guys na si ate nagpost siya, pwede po pa-edit, mawala po ang grills at mga payong, then maganda po ang panahon. So mo na isang gipa-edit guys, 3 hours ago na siya, bago na gi-post niya. So comment nila, mga comment mga siyang mga tao. Oh, nice kayo gi-edit niya. Mura ra siya gilayo gihinluan. So kini gibutangan pud og badge. And then dapat uban work po ma'am. Mabilis lang po ito. Tawa ra si awa. Oh, gitrabaho kuno kay para maganda kuno ang panahon. Gipintalan. Yan na ba ang mga content na to? Good vibes ra. Di ta nang magsigir tag pangdaot sa atong sikataw. Way ayo na, dapat happy ra ta. Happy lang ang atong kuan gani, nindot na ni ibutang na itong channel. Happy lang ni kay para ang mga tao mananaw kanunay kay way ayo nang sige focus og problema. Diri ta sa mga good vibes ra, mga lingaw-lingaw. So mao na guys, mao na ang purpose ni nga vlog. Puro lingaw, ayaw bag seryoso sa kaning uban nimong makita para ani nga vlog imong iseryosohon masuko ka. Ayaw nga na kay way ayo na. So dara guys, kani pud guys si ate gipadako namin noon, mura naman noon sa gigantian kini mayo siya wow, goes kayo guys, giwa jud mga grills ang mga panahon nga murag dagom gipalamdagan. Nice dude. Kahit 10 pesos lang. Naghayo siya. Basig pang pahalipay lang ba? Pasindig muhatag ni si ante. Ni-reply si ate Ngayon siya nga, ako lang po ang lumiliwanag. Ang panahon po wala. Ay, waning angay. So, waning angay si ate. Okay na mag-edit po niya siya. Kini nindot kayo ang pagka-edit. So, good vibes sa ta guys. Dayo sa amaw. Brulan Martin. Tanawa gibali. Mga siyaw lagi. Yan na ba, good vibes dito focus og mga kanang mga problema. Sige ra ta katawa. Good vibes ra gani sa virus trip ba. Simple lang po. Nice kayo na just daya buto na. Daya guys, nagira. Tiyawag yun. Bungkag na. Pa-claim. Pero edit mawala po ang grills. Wow. Look, tira guys Nice guys, gibutang nga raguan. Hintay ka lang, ini-edit ko pa. Mga trip lagi, mga kuan na ba, for fun na ba, mga jaga-jaga ra. Kita sa mga Pinoy kay hilig tawag mga trip-trip, mga jaga-jaga, mga kanang basta kay puro rata halos kabuang mo na nindot. Ayaw mo pag seryoso sa inyong mga problema.
dapat ang problema maoy maproblema nato man ina. So mo ni guys, pa-edit mga lodi yung may katabi ako sa kama. Be, tanawag lang mga edit. Ag-comment. Dagot to. Ulupitan ng mga edit. Kaya wag punta nga buchik so. Sama ni Diwata. Ay, ka-chicks. Diwata guys. Season 6 guys. Ito lain na puta kay kita na puta lain kanang muuton. Pa-edit mga boss, yung literal na uminom siya talaga yung uminom niya talaga yung tubig. Tanaw na to, mura gamay na mag-comment. Di mo nga registro. Ano ba? Good vibes. Good vibes lang tayo rin mga idol. Atong mga lablab nga idol. Hello diha. Salamat sa inyong pagperming suporta. Yan, nara ba? Oo. Mao ni mga lingaw nga mga tao. Oo. Nawara, mura naman yung sa inyong dinosaur. Lain naman. Gibaliktad ko bitaw tinol bisa. Nainom mo. Something na nainom. Gibalira, bray jud. Ano na mga good vibes ra. Ingani nga tong mga kuan sige ta katawa. Kay mabdali lang giingon nga laugh is the best medicine, di ba? Mo nagiingon nila. So itataglain ka ng mga makalingaw. Baka po pwede pa edit yung hindi sana malnourish yung paa. Sige daw. Try na to. Hindi na po kita yung paa. Ikaw na siyo. Kita bunas bato. Ala siya. Kumao doon. Mga aligre, mga kalingaw doon lang mga comment. Pa-edit po. Tanggal ang mga tao sa background. Grabe sila, no? O, tara guys. Mo guys. Video guys. Agkabuang na yung ayaw, di ma. Na yung buhat sa guys. Oy, ni-transform namin noon. Na yung mo namin noon sa Crocs. Na yung mga lakos. Okay na. Pwede na siguro to. Diwata ang kalabasan guys na guys. Ate play ha. Ate balik ha. Ate balik. Transformation Diwata. Paris overload. Okay na gini. Boy. Nay mo. Sumni. Lain namang mananapa. Kasi awa sa mga tawahan na eh. Alam siya awa sa guys. Dawa na. Arang kong pinuang gitu no. Puday. Salted bulbul. Ara goodbye sa tuta. Galing nga doon. So mara na yung kuanin zo. Ang muning gituzo na akong content nga ingani kay para happy ratatanan. Kita seryoso kayo guys. Kay way ayo na mo na makadaog stress nimo, ma-stress ka, ma-drain ka. Dapat fun ra mangita ka og kalingawan, lingaw. Mangita ka og unsa imong kanang gusto ka malingaw, masol ka kung gusto ka mamasol. Magduha kag basket kung gusto ka ma-refresh. Yan na ra ba? So guys, sa karon nga vlog kadto kani sa laman. Sunod adlaw mangita nang buta og muot. Salamat sa pagtan-aw, salamat sa pagpermi suporta. Bye-bye guys. Good vibes sa kanunay ha. Timan ina, why mag seryoso sa inyong mga problema. Dapat ang problema maoy mag problema nato. So, mo na to guys. Bye-bye.